mga kabika, welcome to Panginoon Public Market. Suruin lang ito. Nakakaroon din sa Panginoon po. Ay, happy rin ako. Naglawan na lang guys. Naulang. Hindi ako naglawan. Hindi sila kita tanawin. Ano ba? Kawagag yung ito. Tawa. 2,000 years later. Good morning mga kabingka. Karon mga kabingka. Atuon na to karon katong balay nga naigo katong isa kalinog diri sa may Digo City sa Davao del Sur mga kabingka. Hello, mga dapit sa lokasyon kung asa dapit ang naigo ang kabika impact no sa katong nalinugan diri dapit sa may Digos City sa Davao del Sur. No, kita diri side grabe ka nawasakiki ang ilang kanimbalaya no sayang wala pa na po yan pero kita nyo kare sa akong background kung mga kabingka nga grabe ang impact sa grabe ka kusok sa linog no naman dali dapit ang dapit dia ang CR ang anidoro tapos dali dapit ang second floor nila mga kabingka sayang kayo no na ang gastuan panimalaya kanimbalaya diri mga kabingka na igo lang sa linog dagko pa diri mga kahoy no pero so tired kayo mga kabingka ang mga tao diri bisaog grabe og mga nilinugan na happy Japon sa pag-celebrate sa bagong tuig sa 2020 mga kabingka kita nyo diri mga kabingka grabe yun ka nawasakiki jud ang sa tawarin kalimpan balaya yun no sayang jud ako na nasayangan naning mga kabingka may gani ulay tao diri mga kabingka no makita nyo sa kung palibo sa kung background mga kabingka kung unsa gyud ang impact sa linog kung maningil na gyud ang kalikasan so tungod ang binuhatan sa isa ka tao damay-damay na gyud na no kung maingon ana mga kabingka stop the mining na gyud mga kabingka so tawa no kung wala siguro ng mga mining da mga kabingka wala siguro ng mga ingnani nga mga linog-linog nga grabe ka impact sa unang panahon naman rin mga linog pero dili ingnani halos makuba na pila lang gyud ka sa tawag na mga point sa unang mga kabingka dili ka makulban pero karon bisag ka nang pinakahinay pa siguro kutob sa kuan halos maguba mga ari-arian mga panimalay mga kinabuhi sa tao mga kabingka may gani wa nagpuyo may gani walay tao nagpuyo aning dapita mga kabingka.
panging taon ni kay kami diri gilinog na sa lamig usab. Mga inig hinabang. Mga wa may gikaon diri, wa may bugas, wa may tubig. Nya mga inig tapal. Uy, Diyos ko. Uy, Ginoo ko Lord Jesus. Relax lang. Wala, building ka na ko. Uy, Ginoo ko Lord. Uy, Jesus. Uy, Ginoo ko Lord. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Sibon dito ba? Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko Lord Jesus. Uy, uy, Ginoo ko Lord. Uy, Ginoo ko. Gusto siya dili man no? Sumpayo siya dito. Uy, Ginoo ko Lord Jesus. Na ana jud ko ba nga dili lagi masigikuan kay malinog jud ang Ginoo. Shout mga kabingka, no? Na pa shoutout mga kabingka. Uy, shoutout na nako ang Team EE Youth gikan sa University of Mindanao Matina Branch. Okay? Is Takoy Landoy Boys. Okay? Landoy Arjun Nil Jun Kent Onyx Imat Jok Ipoy Mugi Kokoy Randy Muging Choco BMX Crew John Paul Prince Udal Rijal Pats Anton Savalina Virano James Lucero Planas Mas Ikmos Arvin Kent John Mabulot Doc, yes, Charlene Atok, Landoy Mix, okay, Joshua Luis Ramel Pebrero, Bricks Dumantay, Alvin Calvahin, Jude Martinez Nivato, Hope Charmang Cardido, okay, Ros Arham, Vong Diaz, Nelson Camilo, Arjan Cortez, okay, Aldimar Alfreds, okay, Jarligo, okay, Victor J. De los Reyes, Mark Stephen Arsan, Aaron Dilarton, okay, si Berhard Drilon, okay, John Felix El Gloria, Lawrence Gerald Lordo, Mark Joshua Bulayog, Kawawang Nilalayang, Zin Clip, Darrell Pakwit, Impresses, Angelo Mabulot, Doc Johan, Ben Abelina, Stephanie, Dundon Rida, okay? DJ RJ Mandalaba, Davao Mix Club, Davao del Sur Chapter, Wex ay si Labay-Labay Dagmanga, si Jumong Rodriguez ang magiitan na amigo SGR Boys, okay? Dari sa may Sarfa Village, may Katalunan Grande, Davao City, okay? Samantha Homes, Katalunan Grande, check us out mga kabingka. Yeah.